Usa ako makikisunan nga Pilipina. Daghang nag-ingon ako nga ang Amerikano kuno tihik dalo. Pero inyo nang huna-huna kay ang Amerikano, mga foreigner, dili na dalo ug dili tihik. Kaniadto sa pagmasada nako sa tricycle na ay magtiayon nga Amerikano ug Pilipina. Nagsakay sila sa akong motor kay nangita sila og hotel nga ka-check-in nila. Tapos samtang nagsakay siya sa akong motor, i-interview na ako siya nga how long to stay in San Carlos. Yan na siya nga almost 3 months lang. Okay. What is your name? Nangutan ako niya nga unsay iyang pangalan. Tubag siya. Ang kaniliging nabutay mga ginagmay nga kantigo sa English. Tapos nagsamtang nagistoryahan mi sa usa ka Amerikano. Kauban siyang asawa ba to niya o uya ba niya? Pero bata-bata pa nga Amerikano. Check-in, may hunong mi sa hotel. Paghunong na mo sa hotel, ana siya nga, how much? Pila ko na akong ibayad? Pila ko na iyang ibayad? Ana ko nga, my friend, your special person, it's up to you. Asa? Okay. Kuha siya siyang pitaka. Tapos, ukab na yun siya siyang pitaka. Na anak niya. Tanawang yun ako, mga katugsing, nga, makuha na unta o duha ka 100, bali 200 ang iyang ihatag unta na ako. Tapos, nakalingi man ang iyang usawa ba to niya o uya, basta, anak, lingi man ang iyang niya, napaglantaw na ako. Yan naman niyang asawa nga, no. Ipugnit man ang siyang asawa ang 20. Naman. Yung gihatag 20 jud ang gihatag siyang asawa o uya baton niya sa Amerikano, sa foreigner. Nya na gud nagpanglingo ang foreigner, nagpanglingo. Nya kinsa man ay dalo, dili dalo ang Amerikano o tihik, kung dili itudloan pag tinihik, pag dinalo sa atong mga igsoonang Pilipina. Dili dalo ang mga foreigner, kung dili itudloan sila pag dinalo, pag tinihik, pag kuripot sa atong mga igsoonang Pilipina. Pero dili tanan mga Pilipina mutudlo. Napay Pilipina nga maayo po pagtudlo sa ilang mga bana o uryab sa mga foreigner. Ila pong tinugtulog karon. Pero katong mga Pilipina ba nga tihik, ayaw tuloy yung mga uyab o bana ba nga foreigner, mga papagdinalo. Kay ang Amerikano, mga foreigner, lain-laing nasod sa lugar nga mga foreigner, dili na sila dalo, maluoy na sila. Apan lang tudloan manggod sa mga Pilipina nga pagkisuna nato nga pagdinalo, pagkuniripot. Muna di na dalo ang mga Amerikano, di na sila dalo, maluoy na sila. Usa ayaw guna-una nga ang Amerikano, mga foreigner, dalo na sila o tihik. Nagdinalo na sila kay hadlok na sila mga asawa o uyab nga Pilipina, nakasab-an sila. Una ang tinuod nga maunang nagdinalo sila. Usa kato mga kaigsoon nato nga mga kababayan nato Pilipina, kung maka asawa mo, makabana mo og mga foreigner, ayaw pagtuloy pagdinalo. Kay ang Amerikano, foreigner, willing na to help a Filipino people. Tungod kay ang Filipino people palangga na sa mga Amerikano. Muna tinuod. Ikay tudluan og paghinangol ang mga Amerikano. Tinuod lang. Ang foreigner, ang Amerikano, dili na mapobre basta
ang pagtudlo ninyo sa mga foreigner tinarong. Ninyo tudloan og binuang. Ayaw. Binuang na. Tudloan nyo ug unsa ang iyang gibatyag sing kasing-kasing nga willing to help each other, willing to help indigenous people, gusto niyo tabangan ng mga Pilipino. Go! Kay tungod ang Ginoo naglantaw sa kanunay. Tanawa ro mga kaigsunan nato diri sa mga Amerikano nga mo ba naglaroy-laroy na lang diri tungod kay gibinuangan. Gibinuangan na. Uban, pero ang uban wala. Luoy kayo ang uban na to mga amigo na to. Usa, diri na lang ang akong mga pahimangno, mga tambag ni Boy Tugsing. In the next episode na pod, atong tikibon, atong sutaon ang mga tambag ni Boy Tugsing. Bye-bye. Thank you for watching.